sa gobyerno ang padayon nga pagtaas sa ihap sa kaso sa nataptan sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19 dinhi sa Pilipinas. Mauna lamang pasalamat ni Governor Bambi Imanong ngadto sa mga institusyon gikan sa pribadong sektor sa ilang hinaba nga hinay-hinay ng nangabot dinhi sa lalawigan sa Misamis Oriental. Ning si manahalang adunay 4,000 pisas ka mga disposable air loop, isa ka klase sa face mask gikan sa Pilmico Foods Corporation, Aboitiz Equity Ventures ug Aboitiz Foundation. Samtang ang mga opisyales sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated, Misamis Oriental Chapter personal nga nitunol kang Governor Imanog 20,000 pisas ka face mask og 50 ka sakong bugas, hain ang 8,000 ka face mask gitunol na ngadto sa 8 ka provincial hospital sa lalawigan. Kaya nakita gid namo na dako kay natabang si Governor sa tibuok probinsya. So far, as what I know, na zero pa. Anytime kung napay additional pangipanabang, narami sa likod niya. Will support him. Sulti ni Governor Imanong iyang iapod-apod ang mga hinaba ngadto sa 8 ka Misamis Oriental Provincial Hospital sa Magsaysay, Hingoog, Talisayan, Claveria, Alubihid, Mantikaw, Initaw ug Balingasag. Ug mga checkpoints sa nagkadiiyang lugar sa lalawigan, hilabi na bugas aron magamit sa mga frontliners. Sa milabay nga simana, mitunol usab sa ilang kaugalingong ayuda ang Philinvest Development Corporation kun FDC sa lungsod sa Villanueva nga nagamit na usab sa mga frontliners sa matag adlaw sa ilang pagpahigayon og checkpoints. Ako si Lambo Ethel Ipanag, alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.